Sama akong apo. Ganiyara na siya diya ba akong di pinanaw. Mura maglamot problema ng bataan eh. Nagani problema ng bataa ba? Pero musulti mo gina siya og unsay iyang kuan. Nagi gihuna-huna ni ba unsa man kanin kuan na? Ako kahangad tuon. Nakay problema ning apuhan eh. Palangga ba kay nako ni? Tuon ako gi. Kung tuon kay luoy kayo, anong gani haraman ni og sige og inukto? Na, may mong sige hinuktok na. Ano sa'yo mong problema lang? Ha? Kung sa'yo mong problema, sulti dahil ni Lolo. Kay, walang ka ba kay kanako, mag-uol ka, mag-uol po ko. Ano sa'yo yung problema? Ano sa'yo yung problema lang? Ay, padalaan ang problema. Kay ako sa una bitaw, may problema po ko. Parte sa akong uyab, pero okay ra maghapon kay ako ra gud antigo pun mukan. Ikaw unsa may problema mo? Sulti daw ko. Taka-taka. Bala ka lo. Unsa man gyud ning problema ning bata? Say problema nimo lang? Sulti ko kay atong sulbaro ng imong problema. Sa pagkasulbad anak di ka musulti nako, ganiyara man kag hinuktok. Unsa man gyud imong problema? Sulti ko. Sus, ayaw ko ilagtino. Wala ko kayong problema. Oh no! No, ang tubig man, naalagi na sa buto. Nakasulod? Ganina, bright man ta ko, no? Di mo ko kabalo, yatagan mo ko unar sa maestro nga bugo mo ko. Unya, mora day na imong problema. Oo. Kanang dili mo sulod ang natingala ka kay nganong isulod ang tubig sa lubi. Ay, tambalos-los kang akuha ka.